Okay, padayon lang. Doot tay gamay. Na, doot. Na, good. Hinay lagdagan. Na, sakto na. Ay ka. Hinay lang. Ora ka gigukod na. Makita mo na yung ulan lang. Na, good. Sige, padayon. Padayon na lang. Na, doot. Hinay, padayon. Okay. Sir, batiya mo magiha, sir. Kusog kay ka. Sige, kadagan mo. Sige, tila. Tila, dali. Ay, patayin kan. Pina? Kusog kaya mo nang puting kumaya. Nindot ra na. Ang problema puting mo kusog ka. Pero nindot ra. Tanawa. Brushing. Tanawa mo agi. Diba, nindot ra na. Kusog lang kayo. Wala na ingon nga fast travel speed.